Hoy! Ako na po yung mo sa dili matras sa banha kini terbakantihan. Mauna ni karon sila ang akong gardenan. Terbakantihan. Kay murag sa kadaghan nila og gipang wala pa'y mga tanong kay ting init pa man pag abot sa ting ulan ani aya na pud mo kuno mag-silence. Wala pa ilang pila ka bulan. Guys, February 7, 0 to 07 07, 98 98. mga ilang tanon kayo. Mag-ilis ang tamig wallpaper. Ay, no. Ano ko Sa mulan ani buseng. Biting init man ron. Kapadril pugog tubig lang toy. Yung anak ko kurtaan. Lagi buseng ka balabi. Wa pa man ka nakahuman siguro ng imong ipadril buseng. Wala pa mo may pakabaan hadtong bisma ko pa. Iyo sig pangatawa. Sige buseng. Aryo? Arios na ko. Isa ra ka buo. Videographer. O kanang uban magbahin mo. Dantoy, ikaw na mahibaluan ang kinsa imong i-assign. Ga-order man na sila og wala ka. Ga-order man na sila sa shopping nga wala gapabalo na ka. Kay hinaram ko kwartaan ng gipang waslik nila. Pasagad lamang kanan. Pwede man naman. Ari, Diri po sila nagdulog pa kay ni ang tingog manggon mo ang live sa ang tingog. biya. Sa wala. Anan Sa meron. Anan isuga. Sa wala sa meron Balik. inilog no. Balik. Kamo padol-dol mo italay pud mo kana magdul mo kan ay mo pag Uy, hala. Uy, ay dili, mo dili ko, paglingkod kay maglisod og adjust ng camera pag tindog mo anang palayog fighter. Bye! Cause those hands and lights can't stop me. I'll just hold on for dear life. Yeah, I can't get Ako ko gapacting-acting ra nang nangihe. Basta gani kain na ng bato ko. Basta kay pagdalihanin na. Isa pati usang sa nang. Dali ana. Bahay no. Ah, turabo. Ako pang at ngan kay kabalo kong lagay layan kay kaduko. Dili bi mo ko kaihig magalantaw ka boss. Batay kay di ka mahibalik na giron kay putlo na ako ginang imong sus ko Ginoo ka. this feeling that I get when looking down from the sky. Now with you, now with you, that I get when looking down from the sky. Can't get around
Wala mong good ba yun? Wala mo good o? Kana magdugay. Kung alas 3 na kani sila kay gadugay-dugay. Piste. Sila kadugay-dugay. Sige, sige. Tudol kamay yung Mo kay may tubig din. Tama na kag. Ay, oh, sige, musubay sa ko. magdugay ka. Yang ito bay. Moy? Oh, ano baka na anang atinog. Ayaw ang normal nga kuan, moy. Ayaw ka lang. Sige sige. Ay, na mo. Pag-ulo daw. Ay, bulong mabana. 1 2 3 action. Moy, Boss. tanawan ng baril. Naman di boss. Mamang na may tubig ne. Balulaman. Balulaman. Dapat walay tubig ne, kaya init. Tatawa bay. Hoy! Sige, Moy. Ako na pa yaso. Dili mo atras sa Bale. Karo mo dito. Aga ka pasarela. Disgrasya mo pirmi. No. Karon guys. And I think to myself, what a wonderful world. What a wonderful world. They're really saying I love you. What a wonderful world. Sure food na eh. Sige, hindi kailangan mas. Thanks! The colors of the rainbow, so pretty in the sky, are also on the faces of people going by.